Good morning. Mauni ang pinakabagtik ng mga sundalo. Grabe mga sakop ni Sarge ba, perting mga gwapa ha. Bito pero type na ako ng dito ba dito. Ako anang murag Koreana pre kanang dapit diri pre. Bagtik jud kay na si Sarge pre no. Kinabagtikan. Karon gipatawag ta mo. Kay daghan na kay patay diri sa barangay. Gipatawag tangkap. Unsay matabang na mo nimo, Sarge? Andami mo serbisyo, Sarge. Kamoy security sa tong barangay. Buot pasabot, bantayin ninyo. Kasabot? Yes, sir! Medyo gwapo imong buhok oh. Hair extension. Kani, Sarge? Oh, hair extension eh. Medyo gwapo yung sandal ba, pink. Palma ka na ha. Kapansin ko sa inyong mga kutis ba, unsay skincare ninyo? Sama na si Sarge pre, sige magpangutan na siyang membro. Ano gina-apply? Sarge! Mayong buntag Sarge. Uy, may buntag. Pasig pwede ta maka-extra ng mga sakop ni mo diha ba? Pagbantay man yung duha, kaya di pa saligan ang naong. Basin mo boto niyang 45 ron. Ay, sorry madam, pero unsay Facebook nimo madam? Ay sus ka ng isa po dam, Instagram lang ako ah. Pagbantay mo ani ha, murag mga manyakis kig naong. Sarge! Shot sa Sarge! Ali Sarge! Uy, kamong duha. Pagbantay mo diri ha. Ako sa kantuan ng mga choy. Stay put! Yes, sir! Uy, sayo mo naging shot ron. Sus maayo man ang sayo Sarge, anong taas og agi ba? Shot sa Sarge! Ay mga sa Sarge so. Oh, Sarge! On duty ka ron. Duty lagi, klaro kay. Grabe batos ni mo babatak kayo. Batak kay na, kaya kuha ng sakop. Kahi agi kay mo Sarge no? Idol kayo ba? Ma'am, nakanapansin ni Sarge? Ambot lang og tinuod ba niyong ginahuna? Unsay mo ginahuna, ma'am? Murag anak man? Mao gani, ma'am no. Tay Sarge, ganina rami nag-inom diri ba? Apas, Sarge, apas. Ganina may hi. Dito na Sarge. Ay, isa pa kay apas mo nimo ha. Isa pa ha. Murag tubig. Murag tubig, grabe gihinom big na pre. Atay, nagpalabig inom. Astiga, isa pa Sarge. Isa pa. Abi ang asa gini Sarge, mo nang ganahan akong Sarge ba. Diri mailhan. Oo. Naunsa ka Sarge? Medyo naitama. Saka na pre. Halang-halang siya, alcoholic, gamay. Ang awa nagkaiki-ay na. Yan, saka na. Bro, single pa mo bro. Aw, single Sarge. Oy, Regards gani ba itong duha no? sige na Sarge, palakas mo ng mga batos ni mo diha. Ah. Nga sila man, nga ako di ay. Oh. Okay na kayo, regards ta mo. Aw, kana Sarge. Sir! Medyo gwapo siya tama, mga tipsy. Sarge! Di ra ba may ganaag bayot Sarge? So Sarge, kabalo ka ang last bayot diri sa mong barangay? Hana na mo. Hoy, mag-inom na ko mo diya. Football mo ron. Ma'am, sulti lang mi ma'am ha. Di mi ganahan kung aning klaseng tao. Last nag-inga na sa mong barangay dire. Yataps. Ini ti saragod pre. Unsa na, sir? Sarge, pantuli naman ni Sarge. Pantuli ra ni. Di jud ka mo dagan. Buak gini si mong ulo ron. Sarge, dagan! Dagan Sarge! Nah, bayot lagi oh. Sarge, asa ka Sarge. Gamay ra ning yayay. Pre. Ay, narinig ka dira, ha? Alainan yung batasan, oy! Pasikat pa kayo mo! Alainan yung batasan, oy! Pasikat pa kayo mo!